Human mi bugwak ug abo sa makaduha ka higayon ang bulkang Kanlaon, mga lumulupyo sa Barangay Pula, Kanlaon City apektado. Nahitabo ang insidente kaganihang buntag. Matod sa FIVOX, Negros Island Region, north-northeast ang direksyon sa gibuga nga abo. Lahi sa mga miaging adlaw, diin alisngaw lang ang migawas sa bulkan. Tungod kay amihan na karon ang hangin, bantang sa amihanang bahin sa bulkan ang abo. Apektado sa maong abo ang Canlaon City, Negros Oriental, paingon sa San Carlos City sa Negros Occidental. Gisulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha ang habig sa LGU kung pila ka mga pamilya ang apektado. Wala pa'y taho kung gikinahanglang ipabakwit ang mga apektadong mulupyo. Apan ang FIVOX nag-awhag sa mga apektadong residente nga mag-face mask kanunay. Gididan usab ang katawhan nga musulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Mga residente po na malapit po na apektado po ng ash emission, advice lang po namin na suot lang po ng face mask po. And also, kasi medyo delikado po sa health yung